Oh, di ana may mga bay. Diri mo ni ang mga kananan diri sa Jordan. Naami sa kuan. Babaw sa dagat dira. Diri ta sa kuan day, daplin sa kuan day. Agoy nalubong ang kabayo day. Unsa ni? Hi, Inday Kab here. And Ate Charing. Hi. Kumusta? Diri si Ate Charing. Hi, si Kuya. Hi, Te. Di. Pahag. Oh, karon. Sakto jud kay. Thank you ha. Hi, hello. Ako sa'yo, kuan biga. Sige na. Picture na siya nimo. Turuog lang to sa imo ha. Imong salida. Si mami. Hi, di ali. Picture ta. Bi ako ra. Mga dagkog naon tanan nang laag diri gino. Sabaan kay nangalubong ang mga kabayo. Nagkagubot ang mga Bisaya. Sige go. Usa video ni. Oh, video din sige. Kalagpad naman lang sa mga agtang. Oy, ginuota ba? Ang mga Bisaya. Ni uli lagi ka. Kadugay naman ako ni uli no. Kasi naman ko sa Pilipinas. Sige kog tabi dito wala diya. Sa diriday. Okay lang. Ay, diri ba? Dili ko. Abe diri ba? Dili lagi ko. Sige. Sige na. Hindi ay mga kuan diri mga sumusunod. Sige picture. Pictures. Tan-aw. Sa diriday ikaw mo. Oh, uno nga naman ni Apil. Apil. Uy, naunsa man ka sige. Uy, Apil diri. Uy, diri ka. Uy, sa luyo. Kana imo kay. Oh, kana imo kay hayag kay ni. Sige, makita ta tanan. Muna starting sa tong show sa live. Oh, sige. Selfie. Yan. Ay, wala ko kasi. Ano ba si Mami? Sige, Apil na. Dagan makinig film. Oh, sige na. Unsa tay mong ingon? Sige. Ay, live na gid ni? Oh, sige. Unsa tay mong ingon? Sige. Salamat din sa imong mga viewers. Hello mga bye. Hello mga bye. Welcome to bye. Sige. Welcome to Balay. Uy, salamat kay Bay ha. Thank you kayo ha. Mangita mo. Nya ako sa busog na jud mo no. sige Kay na. mga kabhang. Uy, pahayasan akong uncle sa US. Our Uncle Ben. Hello po. Ben. Hi Sir Ben from the US. Oh, hello sa mo dili be. Panghilo ang mga Hi sa Hello guys. Inigbalik jud San Francisco magsuot og kuan na mask. Kay na ano mo sa Encov dito. COVID-19. Mga bay. Uy, ka nice ba? Uy, Uy, nalubong sa nalubong sa kawayan day ato ba? Kuy kabayo nalubong. Nalubong ko dito gyahak. Nakabantay siguro mo ba yun namang kabayo? Uy, kabayo nalubong. Unsa man sa Okay teacher? tanawa, pointed kay ay pointed. Nya basing nagtuo kag semento ni guys. Lagi kawayan lagi. Thank you. Alay maulo man sa taoy. Dili ko ba red lips. Kani po do kay mo ni si kuan. Inday ngabil. Si Inday Ngabil. Kwasa kay ko be. Klaro niya. Inday ngabil. Eyeglass, dili mo na sang glasses. Okay. Sige din, nice. Nice meeting you ha. Salamat. For us. Kilay kayo oh. Kilay is live. My God. Kilay pa imo. Kilay na lang. Sige na, thank you Aris amiga. Kilay 2020. Saan na lagi ang mga maskara nila? Ano kay guys? Mo na. Mapuling pa mamasangit. Di lagi na. Matos mata. Mo bi ka lagi pa para panaga. Gagubot lang ta. Modri picture daw. Picture time sa. Di ara. Di ara mga bayan mo mga palibot. Ay, Ginoo kabayo na lubong. Nalubong kay agianan kay kawayan ng gudni. Natas kinatumyan. Sige. Go. May na kay mamingwit man ta diha.
Oh, di amis kinatom yan mga bay. Daghan daw ni sa una no. Nangatumpag. Kana diha puno pa kan giguba man Yolanda. Unsa man nasambag man na diha uy. No. Oh, sambag. Tilis. Tilis. Sige makoy, paana imo pampingwit bi? Ano man pa na? Paon. Asa man ko anang paon Ay, na? sus, balik dito dong. Balik. Anong pa din paon? Dali, dali, palit kon kalimot ko. Ako na lang dayo kanira oh. Nami bingwit pa, nami bingwit. Patog paon. Dira ay. Oh. Pilam ng kanira day. Tagjis raman. Jis ang paon. Dai mangisda mi mga bay, nani daghang isda. Inapaon pang isda. Igta katong atong giordiran bitaw. Kay naa sila gabaligya. Kato atong yadtuan ba dito? Katong gipalitan. Oh, street lang koy. Kana mo na to katong na imong giordiran na to ba? Oh, tong giordiran na to. Mara man na street ra ka. Stress ka nga tumang taa dito. Ina paon sa pana. Paon sa pana biyag yun. Nagkaguhot. Ako andiri day bijuki. Ha? Pero bijuki oh. Day so thank you so much. Ni agi man bidiri ni kuan. Gianan maguna pa ingog lasyon kanang shortcut ba? Shortcut. Kada ini ka kuan. Oh, Shortcut mo na pa ingon lasyon. Be ako picture yun duha bi. Gino ang Kita ni sa imong. ang duha taon mo nangandoy taon na si Inday Ngabil nga makita si Ate Sa Charing. yung uyab inta sa iyang fiancé. Asa na makumusta? Wait pian si. Uy uy. Wa diri basindot diri day. Sige sige. Ah. Usab day. Puteke ka diha ni Charing. Kaya na pud akong kamera. Ay Ginoo. Asa kadapit ang hayag ani? Ako sa pud nga. Pangita diha angle day. Oh, ngita tag angle nga hayag. Ali day tatanaw niya. Tented lang yan pero ay Oh. gasos yan. Diara si Makoy nag-andam na, giandam daan ang sudlanan, ang balde. Aya ang pana. Nag-andam daan sudlanan oh. Unsay kuha nato? Diara. Ay, sudlan. Uy, naulaw kay ko sa atay na Charing. gunis ka na? Ako buon ako sa patos. Kanang adad magulis pa ko uy kay Gina kanang. na gina siya. Kay bom siya mulangoy ako sa among pamilya ako di kay mulangoy. Kita bitaw katawan na ko So, ikudak manay. katong dito bitaw mo sa kanang buhol nagtuslog. Sige, nagkuan na. Unsaon man ang pana? Ay, unsa ni? Jud ko kay bom mulangoy nag Ingon ani ni Oh, di ay kuan mga bay kanang unsay. Uy, unsay nga ani kaning paon. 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 siya ang dagom. kanina siya. Then ay tusok diha. nya ana onday na siya. Ah. Itabon lang na Ta ni. mo na siya Nya ang di ra na maibot. Dili ana naman. So, Ana lagi ra kaulan siya. ang isda no. Sige maghintay tayo pag makakuha ba si Makoy no. Sige, sige. Yes. Mamingwit ta, Kani mamingwit. tagpila may rent diri. Kaning sa mga cottage 150. kinaamon di mga bana. 150. So, 150 no. 150 ning kada cottage. 150 start from 3 hours. 3 hours. And then after 3 hours, After 3 hours magbayad- na magbayad ka, Additional. additional Ah. Tira oh. Sige, labay ng pingwit. So, ayun, labay na din day monster. Ah. Katuaran ni Sige. Kumpan na. Sus, kagwapa sa namingwit. Makakuha baka siya no. Si Inday nga, bil Hindi namingwit. nga bel na mengwit na siya. So may makuha na day kanang Kanang bangus. Bangus? Bangus, tilapia. tilapia. Kasi makoy gilabay na pud niya. Sige, sige, para manuol sila koy. Saburi koy, saburi koy. Unsa man ang manok ang gisaburan? Di saburi koy. Unsa ka magkakuha ka taan ni ron? Na-remember ko katong pumunta kami sa Macron Southern Leyte sa Namingwit sad mo? Nangisda sad mo? Dili pwede day kuan katong kuan man gusto sa fish sanctuary. Ah, dayon. Dito nindot kay ilang dagat. Pero daghan kag isda dili pwede pingwitan. Dili pwede day kay fish sanctuary man sidya. To mga patungan og talaba ay to ara. Ay kana no. Oh, patungan na nilag talaba kung mag-harvest na sila kay naman nila diha gitanom. Ang ganda pala dito tapos magpaluto ka ng Magpaluto ka ng fresh na crabs. Oh, fresh na seafoods. Nakita ni mo dahil sa tong kuan katong nangaon mi dire. yes. Di lang, wa lang gud nag-focus ang kamera ato kay wa makita atong gikaon. Ayun si Makoy yan ang gibuhian no ang yang baon. Sige, tawa kami ran. Dara ang namingwit. Kani klaro kay mananagat ning duha ay. Kami kay kamuti man ang ang harvest good. Kamuti, saging, og humay, mais. Wa jud ko kasuway aning da panan na managat. Kaon, kuanga oy na. Aw. Naa? Ay gikaon ra niya imong kuan. Paon. Kay wala siya no kanang Wala gibuyan wala ra makako. Uy tuay kuan dito buaya to. asa na murag. Ano? Murag nakaabot nas lulong diri uy.
Yeah. Ang ganda dito, uy. Hello mga kacharing! Hi Inday sa inyong Kabkab lahat. here! Another experience, no? Ay nagpapasalamat kami kay Inday Moser. Ah, Inday Mosra ang Inday Ngabil. si Inday Ngabil. Na- Ano iyang bagong na- kuan karon? Drive sa amin. Ano Pinick up kami nila ni Inday Kabkab sa Pacific Pacific Mall. Mall na uy, ako kay Boba nga. Nagkawala-wala. Wala yung tawag ang Pacific Mall dahil sa Luyo na adi na yung entrance exit. Oh, Diri Meron kani? gihukara namin sa among inahan. Dara, among inahan oh. Si Ate Charing. Oh, Bitin sa bukid mo nanghukad na taon siya oh. Para namin mga sabaw. Diri ka ba? Higup nagsabaw ba? Minto sa init pa. Higup sa day Yeah, ang amo. na tong kanuno. Faktura na day Sura na uy. Faktura na. Sa to gamay ra kano niya ikaw di ba ka magka-rice. Di ay shell mga bay. Sa to Ang shell na to nga amot sige pa kano na to nirong nag-serve. Gamayar pud sila day. Aw asa daron. Ako ra gigamay kinapa mo gilain niyo today. Daghan na uy. Oo, napay Sabaw. lain dito. Ang sabaw ra man to kinahanglan ani kay lamig sabaw. Oh, ipadil- kaming pa ang sabaw ko. kaming pa ang tubig. So si Makoy oh. Higupan na kutsara ka pa oy Uy, buyag. kabayo tansa na ang Ano ba kugon. binukid? Oh, dahil di ay kuan mga bay. Kining lato. Aw di lato uy kini sani lukot. Lukot na siya day. Oh, pang appetizer man gud na siya. Abutan kang bukid. Nya. To ay Mao kuan. juday. Hangin pa imong haygo. To ay lato mga bay, to ara. Oh, syempre ang atong plain rice, my God, di mawa sa lamisa sa mga Pilipino. Yes. Ang white rice. Okay, coming pa atong Nagbalik na mga ako crabs, diri. no? Ibalik na ako dito ga. Puto balanghoy. Balanghoy organic. Organic. Balanghoy nga naay kinugay sa ibabaw. Yes. Mga bay nga na magkahungitan ta mo dera. 10 pesos. Hala oy, sa una 2 pesos. Piso ra man ni sa una. Oy, dako pa jud. Buong bagul. Oh. Kuna nila hulmaha. Sa unang mga panahon pa nato. Mura na lang og kanang nunal. Panahon pa sa kapisutan. Nunal kadako. Uy, mga bay sa una kay 2 pesos piso ra man eh manghimo manggud mi ani akong ayaan kami may magkuan-kuan Pare banggod. atong dito sa kuan ba dito ni Panglaw nga Oh, naglaw. dana among sweet and sour nga isda. Damit dan. Ingon man ni kadak atong iubi na ko Diyos kong amo. Nauwaw ko day ba dito ko pabinawas ra ko ninyo. Sige. Dito sa Panglaw, dito sa Panglaw ba? Nag-vlog ko niya. Ang kilo dito sa mangustin, pwede mang mahala, uy, tag 300. Mahal bitaw. Uy, may kay 300 atong Pasko 800 ang Hala kilo. day niya ni anak din ko day nga hala, uy, sa Davao ba kay tag 30 pesos kami tag 25 gitubag dito ako sa kanang. Tawag ina dito ako sa kanang. Gitubag ko sa kanang. Tindira. Tindira ba? Unya, sir. Season day ron. Nara ko na bitaw tino, di day season ron. No? Mao na. Bantay mo. Oh, dera ang isda mga bay sweet and sour. Tapos, naadali Mga mo unta. alterel sa amo, Bisaya, ganso. Ganso. ang tawag mo. Oh, ganso bitaw. Ang tawag Uy na man sa dito, kay gikulit ganso. ana. Unsa day? Na man sa kay gikulit ana nga to sukon. Unsa ba to imong kaon? Kuan, oo day. Saang. Saa. Yeah, nice. Dera ang crabs mga bay. Ang lato. Oh, sige. Ang lukot pala. Mga una ang ta, paborito mga una ko. ta. Sige na. Day Kabkab, ikaw sige. ang atong kuanan karon para sa pag-ampo, no? Mag-pray. Ikaw ang mag-pray. Yes, day. Ikaw ang mag-pray. Ikaw Ikaw ang ng winner. Paulo man ko mag-pray. Dili ka mauodo, ikaw ba? The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ginoo niya kami karon at ubangan sa napakadaghang grasya. Salamat kay ini naot ng kahatag kini kabas kog kapiskay sa among mga panglawas. Daghang salamat sa instrumento kang nga imo ang tang i-bless si by floor sa mga grasya nga iya sang gipakuyanak. Kanamo diri kauban si Ate Charing ug si Makoy. Daghang salamat Lord kini among gipangayo sa salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa Holy Spirit. Amen. Kaon na ka. Kaon na ka. Nakapadyo nagpambay sa imo kanang sa to kanang nagbasa imo nga lift kuno ka man Dali nang nga sa Hindi ko na sila kahibaw dahil nga akong gigamit is ang camera Sige, in mga town. una ta, mga boys. Excuse bay ha, kung ilok na sa imong plato bay. Di ba para makita ka? Ano makita mo kali? Kaon ta, hello kamat. Lang kanila. Hello mga kacharot. Maki. Mga kacharot. Ni Ate Charing, nakita na sad mi. Hindi ra ka. Hindi ko siya kaabot. Kadaghan sa rice. Bilang good. Oh, ani ni Kulang pa ka? ni og kuan. Kulang pa ni og saang. Wala pa nabot atong Aw saang. unsa ang pad. Oh, di ara bay ang crabs. This is yours. Di ara ang crabs mga bay. Una imo Magkuan kag crabs. Oh, okay. Ako matag. Tara day.
Uy, dako kay kamot. Kinangan jud ko sa kamot. Oh, the crabs is very big. Asa man ka? Ha? Ako na sa balik. Wala siya Ano pa. naman? Lord, thank you so Mo. much. Uy, Thank you sa gasya. Oh, kani ako bay? uy. Itindugan jud ni Inday. Tindog jud inday kap-kap. Hi. Muna pas dulong makoy. Sa tupang dagat. Lami na lang gid sa sabaw. Inom gyud sa baw. Kaya nga sa baw. Pinanglan pa natin. Mo jud day. Na kumusta naman feeling day? Okay na? Okay na jud tungod ani day. Lulian jud ko. Yung gilot, yung kunya mo day. Hilot ko ana. Pagtan ako siya ka ng mga ilimno niya dapat against sa iyong tuwa. Igala ko usa ka sakong prutas ug gulay day sa balay day. Mo jud day. Salamat kay day ma'am. Lulian jud ko. Kay ngano? Amo man ta ni dadon. Kalitiw niya mo lagi wa lagi ni Koyog kay Sakit. tungod sa Hindi wa pa to nang sakit ato. commitment wala pa day. Di ako mga anak mo di na ako mabiyaan. Day may mo kay anak day. Talking about anak ko sa itong nasa buhol. Imo itong anak. Di anak-anak ko ito. Anak-anak ko si Jake. Jake Hyungo channel. Hinaya pa di sa nila eh. Kasi nag kuan na. Watch hours sa kuwang. Ang subscriber okay na. Karon ba ko kakaon nga ni kada kong crab. Wajud. Wa bitaw ko dadaan ni wajud ko ka crab dako. Daron ay mag-request ba? Ano sa ang imukbang kana na po mga crab nga gipagmukbang ana mga Diyan na dako king kamot. dili ko. Dami kay pagkatimpla. Di ka ni kuan ilo-ilo. Ilu-ilu ni gikan. Di kana na anak din na gi ko anak kana diha puno na. Kinanglan nila ilang kuan. Tagi ko ni tulo. Napa dito ito? Napa dito ito? Ila sa tuna. Kini Natukan ko. Lami kayo. ayaw sad. Natukan ko. Lingkod ba? Sa bunga di. Lingkod ay. Lukot. Nakatawa man ni katong duha kay katapad mi kanya-kanya mi santos murag away mi uy. Giira mi kulikot. May igigawag kulikot. Dili tig Ya, sabi butan butang. ako sa iya. Butangi ako ito chabi. Na lukot. Basta na butangi na siya. Kari. To isda pagkuan na mo ato. Pagkalami sa Locoach. Ayan. Oh man nga My ingko. favorite. Ingko mo kuan ni ko. Muni atong Na kuko. ko lukot kani. Muni atong kukuron kagwa Yeah, man ni. Tagas kay kuko. Na ko pun minday. Makakuha og kuan atuli. Thank you hygiene beauty clinic. Free na ba ko dito day. Wow. Sa kung sa akong kuano dito day buho kuko tanan day. Ilay. Free ra ni day. Sa lahat ng sponsor ni Inday Cup Cup, thank you so much. Thank you jud kayo. Tagilid mi kay ang kamera ba yun ani sa posisyon nato no. Dihang itag kuan no. Natangan man ato. Natangan ti siya sa kuan ba. Okay na na. Okay na na. Ito, kani. Kita ra tong panaon dili. Okay na na. Okay na na. Kani ba? Sa na tuyok. Hindi kuan. Tao crabs uy. Kaya naman kita ba. Yo pa man kan ngit diha pag ngit na ba? Ngit ko uy. Pati lugaya. Pila to ka oras ko uy. Akong lugaya na. Mura lagi mi nag-away. Kay busy Talikuran, kayo. busy kay mukuan. Busy kay kurikot sa crabs. Busy kay kulikot. Di ana nga una sad mi are. Mura man ni iyam. Second round. Nagdala sa nako. Bisa magdaan nila eh. Katong kuan, katong giyon ako nanigan ako. Kita na. Katong may kuan. Sa magdaan diri dayon ikaw pinandaan ako kay lam kuan. Ya suka dato. Kato na. Dugay na kawakare. Di taga paulig din ako mo radyo. Pag rice ba? Gamay lang. Sa kutsara. Rice ko. Kanang kuan mo kanang Korean kay ilang kape. Ilang hinisab ka. Saon? Tungagkan ko kanang sabaw-sabaw ka sa kuan kanang anak ko gusto kay nila. Nagang kay isang aligi oh. Nangahilo, mang nakakaw crab dagko.
gisubad. Ay, thank you. Ipakita ng mangga diya nga gwapa ka itong video. Ay, sorry. Uy, mga tumba to kameraman. Oh. Salamat, Day. Thank you, bye ha. Thank you sa mga Thank you, Day. Ikuan sana ipakita sa mong mangga diya sa video. Okay. Palihog bi dito kati charing food. Ako, ako, bahala dyan. Oh, di ba? Ini among dessert. Char. Oh, Apa, amo pa. oh. Kasi tawag ana? Saang. Oh, Sangi. Saang daw. Saang. Ah. Saang. Okay. Thank you, Day. Welcome. Salamat day ha. Okay. Nya kamo nangaon na mo. Kaang, aw saang daw. Ay, Saang. mapapas mo ha. Saang. Tapos, ayan, Oh, oh. sige, sige. Oh, ang among dessert. Mangga. Thank you. Fresh na Ang fresh. dessert ni Inday Ngabel. Yan. Ang dessert lang namo. Ay, ilan lagi ang gibuak ay bali ta mabalaw gubit. Ay, noon. Ano ang kanon tingog mo kulang kay ato. Sakto ra gyud na ba. Ano kayo na? Bi mo tilaw kuno ko. Uy, wala daw. Muka din, Uy, wala arena. Mo dito unod. Mo kadako. Unod na na. God, first time. Dara ang unod niya sa saang. Dako mo di kay unod no. Dako ni unod day. O di apa may tipaka ni. Wa ang tipa ka day kay gahi ba kay na. So, maniga po. Di tantangon pa dai ning tipaka. Siya lang gud dayon kaning itong titsa dinhi ka unon. Kunya kaunon. Ha? Unod Ako man na na. gikaon. Namuna man diha ang kuwan lugaw. Ay ugon na. Ha? Kaunon gapon ako. Kuan man na. Wa na ni tipaka. Madako kay unod imoda. Murag sa akong ngabil ni bukad. Yes. Murag sa akong ngabil ni bukad. Wala oy di ko kabalo sa akong sundan. Unya na lang pa. Kanya lang o kanina. Pangisawa sa Isaw-saw lami. Di lang unod sa saang. Ika. Naunsa man ka? Samad sa Uy, Chel? tarunga sa din taon duduma. Ah, Koy. pag-amping dong. Ay na ano dira. Hello mga kangabel. Ang nice yung kulong sa imong kuwan nito, lipstick. Ah, ngabil kayo. Kaya na kanang paaka ayo ko yung gamot kaya Pero ma'am. Uy. Ano, samual na ko ay. Diba kung sa nyahon. Higit sa baw. Sa baw. Wala pa kong tukuram. Ay, ibo pag hangin. Karoon pa ko pagkaan. Tagam. Dili sa ang Gibuak dagan. dahil nila. Gibu ako ng garam dali ako. Dagan may baligyan na dito snips sa. Kabaw usa ko nang pagkauna oy. Saang. Saang di ay o kap ilaw pa na bakaron lang. Mahal kayo na dito. Ang tinaday. Kay kito, ako ni siyang, ako man yung sin. Diin man na manuksok ng mga Sa kuan. papakis, nakaabot na ka? Nakaabot na ka pa? Wala ko ads ko. Gagawin tamo. Unsa na? Unsa may nadya? Kuan po ni kayo medyo. Pwede ka dito. Ay! Okay! Ano to dito? Mag-zipline. Ang nagit na nito. Oo, sige na, mag-zipline to. Go. Go, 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 go. Mua. Unsa may schedule mo busy mo kay ka? Busy man yung kigul. Uy, Ako Okay na lang. ara ko sa balay kada adlaw. Wala mga ambit na Dapat tama decline. ikaw. Ano kayo? Mga schedule ko sa. Kaya mo wala problema. Ano? Matupa mo sa bukid. Matug sa bukid. Matug sa balay. Kita ka sa pagpayag itaw. Ayaw panaway. Ha, nanap ko siya o Ginoo ko. Nagdiyong. Ningon, ningon. Makitan ko Kaya na. dyan, pagkapunta ko silang balay, ko, bay mo din, payag bay, nakakahiya naman sa akin bay, no, kondo ko bay. Kaya nga payag, ako ito man short. Ah, mo na. Tinudjog ka koy. Ay, nagtraba daw ko, kimaulaw siya. Wala ka kay nagsugod na tagkugon taon. Ha? Kugun ka, bugnaw, kugun taon mo, tanawa. Surilap yan, kay surilap. Kira kag surilap. Kanang sa. Kuan man na, Kanang kanang butong. Kanang buto nga. Ako kanang down sa lubing. surilap. Kuan na ka na, sa amo ako, ana ka nang, sa nga na ni, eh. Pound. Surilap. Pound. Di po, lahi tag term, no, amo, ang saan man to, amo, eh. Nipa. Lahi ang nipa. Lahi man ang nipa kay Ah. nipa lives good.
Amo paod kay gikan sa lubi. Oh, ang lubi? Yes, day. Kanang lubi nga himuog pag waras manok. Lagi, kanang- lagi, oh, lagi. Kanang dahon sa lubi ba? Oh, lagi. Ang tawag ana is surilap sa amuha. Mm. Muna among iato po sa bukid. Kung magsugod na kog pang nundot sa Kanang- aninikad. Ayan, oh, ito ang maliit na saang. Oh? Mo ba? Ito, malaki. Mm. Pero ni, may kay gi-open na nila. Ito naman, maliit aninikad sa amin na makuha ito sa punasan. Pag nag-low tide, no? Mm. Mamilit man na sa kuan. Bato. Maulapot. Lugay ta ay maghadlok kay. Katong kita, pila man ta ka oras. Lugay. Gaya man namo na humantit siya. Abot 4 ka oras gumantit siya. No? Na dugay kami humagkaon. Ba't ka oras mo dire? Usa man beti man daghanan niyang gi-order. Ginoo na to. Excuse me. Nya kami ra biyang duwa Ginoo ta ba. Yan nahurot ninyo. Wala. Check away gid. Putos. Check out. Gahi man di gusto mo ino di man niya pilukaon. Kanang gahi. Oo. Sa mga hindi taga rito, no, pag gusto niyo pumunta rito sa Co Jordan, puntakin niyo lang kami si Inday Kabkab. Samahan namin kayo. Ihatag imong contact number. Mm. Message. Isa mag-comment lang sila. Mm-mm. Comment lang. Kasi dito talaga, lahat seafoods. Pang pagsipod. Mm. Pag gusto niyo ng seafoods mga bal, na adyo diri. Ay daghan wa wagay na mo kompleto order. Dapat daghan dito lain-lain klase. So, asa di kayo samad ha? Nako. Dira o kare mo ipuga o ana ba dek. Pagkutsara na lang. Ano sa kanya? Amping. Ang kamot. May kinikuyog si Makoy. Ako ipakuyo. Paborito ba Ano sila yung klase? Si Angel wa maghibaw mula ka koron. Tabaw to niya. Tama ba? Kabaw mula ka ko absent to. Huwag na ma-absent. Kaon din ni do. Kaon din ni. Mm. Dayon gabi, i-congratulate na ko akong Kuya Erjan kay naka first siya, first place sa ilang arts. No, galing. Nga certificate ako ba to i-post? Ang nagabinan kay Hindi ako nagkakas. Ba't ano mo pa ka? Di ba binadelete na yun? Endanger siya din. wala na. Naman natin. Kung nabisan ang ato, tapos, ay na gamitan ang kamot, pagkuan na lang, pagkutsara. Kutsara na lang dong. Pag-right ba? Sila lang ako. Isda Ato mo. isda. Ali, ali. Adi, ako na dyan. Ang bina yung plato bit. Ani Thank ko, you. ako ni mukaran ani kay. Ngayon bi anig isda. Sige na, mag-part to ko ha. Hindi, taas na Automatic no. naman na mag-part to. Oh, dala. Automatic na na. Amo ang kanong ng unod. Kitsa, oh, isda, dali, kay tambukig unod. Okay, deh. Sure Hindi ba? ako anak. Nami kay ba, crispy pagka prito, kitsa. Ano ka na? Usik magadwa ito na ko kay nanuno sa gawas pa jud. Message na ko nimo. Kabalo mo kung pwede gibisiha sa kidul. Mga jude, pasensya na jude. Ay, okay ra. Nalipa lang kahit mura kong beating sa kwan. Magbasa nimo kung comment kay. Usay di man sa ko kita pa. Maka-live lang ko. Usay di na ko makuha kapoy na kay di na jud ko. Usahay matulog ko, magtanaw ko video. Nahulog na di. Pero dahil ka buwan yung bakasyon deh. Doon pa ka deh. Napalakaw na ko sa bahay na. Yung anak. Nadala na ako. Dala ni mo ibalik sa Pilipinas. Naamang ko diri kitsa. Mm. Yan, dalong.
Mulay ko ako'y bantay ninyo dito ha. Inisod mo kayo suod. Yung isod ng Australia, ay, Mudod yun. kaparat. Dako kayong kontinent sa kapilis sa Gamaya. Ikaw no? Grabe, 4. Wala ka mo Pinoy sa Australia. Daghan. Mga 700 siguro. 24 million ra ang tao sa Australia. Hmm. Nya, putin dako ah. Dako ang kontinent. Super. Naagoy barangay, naagoy state, naagoy town nga 37, 35 lang ka population. Pag may ano mga country na ko. Dahil may kayo ang kamot. Ay ba? Wala nga. Progressive ka Kamot nila. kayo good. Napanguhit na day oh. Paborito kong loko. Wala pa oh. Mao ginay ko ani ala na kinay ko dito. Punta na ako sa Jari. Yes, dahil paborito din ako dahil kay healthy kay. Sa may benefit sa lukot. Daghan uy, mga anti-ko na siya, oksidan, cancer, vitamin na pa basta daghan lagi. Kanang iyang ayon, kusog ka ayon. Asa na mo? Kas kay lukot uy, ug kanang kuan ay kanto. Ang gusto na ko lato wala sila. Lato man to. Dili na lato. Sa man din na. Gusto. Ah, gusto. Wa sila gusto ron. Gusto dito. Di ba naguso ka sa kuan? Jimol. Jimol. Nga sakto ra pagkatimpla dili aslong. Okay kay ko. Kani o kayo na po. Sige na miglag ani titsa. Mahapit na mi magpulis sa paganaw. Ikaw na ikuwang. Kita lagi yung tulo magkauban na po na lang. Nakaabot kami ba ito ay malagi. Ha? Nag-chicken dito. Dakong bato. Minuta lagi dito titsa. Sus. Kuwang lang atong time ba kung makatudis na ano, makaligo kita. Dali magud mi pugli. Kaya kuan man do. Dinalian lamang kay way klase. Diretso. Yes. Kailang na pagka-night. Pagka-sabi. Ano to bakasyon mo maka 3 days ta na ba makaligo. Hindi ko yung mga tigiting dahil. Dahil. Oh, kuyog si Angel. Si Angel ra. Akong bagay. Dito migsimala. Basta anak ni. Ako man yung gidala kay Iyang bay. din kumayo ayo gani kada iya ito kasi ako. Dala na ko siya, diretso na ko siya dito sa talong. Bukid. Dako. Dito titsa ang andusanan dito sa mga gulay. Lagi no? Di mo muna little bagyo sa ato ah. Oh, Correct. ato barato kay mga gulay. Hindi na ka? So Dili nakakoy na na si pala Makoy. gulay. Pwes, ako'y magkurot sa iyang isda. Di ako dari. Oh, diha. Bilib kay ko ninyo ba kay kuan kay muna akong ganahan yun. Sus kay tingway po na madungog tong kamera. Kana Aw, luma lang na ko gini bro. Hindi ka mangambo. kaya kuan ba? Dili mo naglubat.